Saan ba, oy? May kinabot ka, panghugas na dito, kay daghan kay hugason, di ko kaduko-duko. Oh, so mama. Kaon sa ko mama, gutom kay mama niya. Gikan sila ka pang buskwilar ba? Kapoy, baskwila. Unsa may sud-ano nimo nang apira man gani ko? Kay way rimit-rimit imong amahan. Asan ni papa? Ano pud siyang manok? Pao, magkaato imong amahan na naara permintis manok. Ato ko niya kay ngayo jud ko sudan kay gutom jud kayo. Action! Kumbati uno na kini mga manoka. Ligo na kay lawas. Maayo. Karon mga buwan na mo kondisyon kay inigpait ani manoka kay paano ni kapira. Oh, Pa, sir mo. ko sudan ba gutom kayo ba? Nagsige kay malakalaabot imo eskwelahan. Sud ano yung pangitaon? Di magikahalos ka na una ug amin ug usab matasan yung gikas eskwelahan. Amin gyapon. Wala ram kay rimit sa balay. Kanay mo manok, imo jud gisiguro. Ah, grabe. Ikaw mo tubag ni karon unsa na magini tudlo sa imong eskwelahan ang pagsigil na supak-supak ni uning mao gini ako ang manok ang gini ako ang kinahanglan ro mga manok. Balik mo sudan ba kay? Kaya manok nimo. Termino pa karon kami wa kay taon. Tuon ko na ron. Na may bugas ito, na may susudan to. Naay bugas, walay sudan. Oh, ngita tag sudan. Dali lang na. Kinsam jud anak mo pa. Ako or kanang manok. Nga mas pinalabi man jud ani mo manok. Laro ba? Ibang manok, napay tuktukon. Kami wala. May sudan. Saan ka ba ay? Wala ang kipulos pagkamahan. Adto kay, bahala ka. Yan! Wala, may kaon diya. Way kaon, ari ko. Una-una na nimo ang mga manok nimo, kami wala ni kaon dire. Ha? Daghan kag mga anak pa kanunan. Unya giuna lang na nimo ang mga manok nimo. Pag-awa og giburus-burusan pa kun nimo napay kinabuhan napay mga napusot-pusot nitong anak giuna lang.